Tapusong gironda sa mga kawani sa NBI Southeastern Mindanao Regional Office o Consembro, NBI Tagum District Office o Contagdo, kauban ng NBI Violence Against Women and Children's Division o Convao CD o Lupon Municipal Social Welfare ang panimalay sa magtiayong ginaligar nga gapahigayon o online sexual exploitation gamit mismo ang duha ka mga babaeng minor de edad nga anak niini kaniadtong milabay gabi armado sa usa ka search warrant nga pirmado ni Honorable Judge Emilio G. Dayanghirang sa Branch 32 Regional Trial Court Lupon, Davao Oriental, gisulod sa mga ahente ug mga operatiba sa NBI Semro sa pagpanguna ni Attorney Arcelito C. Albao, Regional Director, ug Attorney Yellen Agus, Chief sa NBI Bao CD, ang panimalay sa magtiayong si alias Bert, 41 anyos, construction worker, ug ang asawa ni ining si alias Iya, 37 anyos, usa ka ukay-ukay online seller, parehong lumulupyo sa Purok Dalsa, Barangay Ilangay, Lupon, Davao Oriental. Ang duha mao'y subject sa naasoy nga search warrant, pinasikad sa alegasyong ginabugaw sa mga kini ang ilang 12 og 7 anyos nga mga anak nga babae gamit ang internet ngadto sa ilang mga parokyanong foreigners gikan sa naggadayang kanasuran pinaagi sa pagpasundayag o konsyo o pagpakita sa mga sensitibong parte sa lawas sa ilang mga anak. Sa eksklusibong interview sa XFM Network Philippines sa babaeng suspitsyado, giangko ni alias Iya nga nahimo niya ang maong binuhatan sa iya mismong mga minor de edad nga anak ka babae tungod sa kalisod og ang ginakita ni ining salapi gikan sa mong pamaagi sa pagpakita sa mong sensitibong parte sa kalawasan sa iyang mga anak ngadto sa iyang mga parokyanong banyaga mao ilang gisaligan nga kitang pinansyal sa matang higayon sa online show para makadawat ang mga kini og 2,000 ngadto sa 3,000 ka pesos isip bayad sa online show sa ilang mga kliyente. Sa pikas bahin gisaysay sa team leader sa mga operasyon og hepe sa NBI Violence Against Women and Children's Division o kon NBI Bao CD nga si Attorney Yellen Agus nga doon na sila mga foreign intelligence counterparts nga maoy nagpaabot og intelligence information kabahin sa maong magtiayon og sa mga ginapahigayong online exploitation sa mga kini batok sa ilang mga anak. Gidugang pa ni Agus nga naaktuhan pa mismo sa ilang mga hente atol sa nasambit nga raid nga naa sa aktong pag-exploit online ang inahan nga suspect sa iyang mga anak nga babae atol sa pag-implementar sa maong search warrant operation kaniadtong milabay gabi. Gibutyag pa sa hepe sa NBI Bao CD Manila nga kasagarang parokyano sa mga suspitsyado mga western nationalities nga mao'y suki sa ilang online show. Gisaksihan usab sa mga barangay officials sa mga lungsod ang pagpahigayon sa pag-inventory sa mga kawani sa NBI sa mga nakumpiskang electronic devices sulod sa kwarto kung sa diin nga malaswang pasundayag. Gikatakdang i-inquest og bang adlaw ang magtiayong suspitsyado og pasakaan ang mga kini og kasong kalapasan sa Republic Act 11930 o kunan Act Punishing Sexual Abuse of Exploitation of Children. Hugot usab nga mipahimangno si Attorney Agus ngadto sa mga ginikanan nga posibleng nalambigit sa mong kalakaran nga undangon na gilayon kini una pa man maulahi ang tanan. Anaa na karon sa poder sa NBI Bao CD Manila og MSWD Lupon ang duha ka mga na-rescue nga minor de edad nga babae samtang kung mapamatud-an sa korte nga aduna gayoy nabuhat nga sa laod ang maong magtiayon posibleng makatubang kini og silot nga pagkapriso sa tibuok kinabuhi. Para kanunay healthy ang atong pamilya, mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita sa City of Mati. Para sa naghahiusang Pilipino, para sa Pilipinas, kini si Katropang Vicente Pichon the Ford, XFM News.